RMN Listen Win Anodan Basket Edition Live ta karon mga kasama diri sa may Himpisaw. Uyang urinig atong syudad sa Davao kay doon na tayo nakita mga kasamang tigpaminawan sa DXDC. Sa atoang surprise taon hatagan nato og panudan subay sa tuang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Ato na gilalawon mga kasama ang ato ang suking tigpaminaw. Ali. Ano pangalan? Daisy Cuervo. Pila nakakatuig nagapaminaw nagapanubay sa DXDC? Since 18 years old pa ko, sir. 18 years old. Unsay nakapaagahat nimo nga maminaw sa DXDC? Ang mga balita ninyo, sir, o mga drama. Di ka basta. So hangtod karon wa naging kay ilis-ilis og laing istasyon. Yes, sir. Ganahan magay ko sa DXDC. Di ka basta-basta wano. Sige na be. Kinsa nga anchor ang ato ang madungog sa programang Kuskus Batikos Midday Edition nga mabati alas 12:30 hangtod adlaw ng taknas kapunon. Ikaw, Sir Joel Veray. Wala, kailan gid. Na kailan mga kasama ang tubag sakto. Og tungod diha kasama din si dawata to ang tanudan. Ayan, bigikan sa DXDC sa tay kasulti. Salamat kayo sa DXDC. Labi na mo, Sir Joel. Kay Ma'am Amy, salamat kayo. Ayan. Wato mga kasama, salamat kay kasama Daisy sa imong pagpaminaw. Kamo na mga bahay padayon lang sa paminaw pagkusige lang ang volume sa mga radyo para to ang madungog ang inyong pagpaminaw. Kauban na to si Radyo Man Amy Girita, Radyo Man Joel Viray. Tatak, RMN! RMN Listen Win Anodan Basket Edition